travelers, no, mayong adlaw kanyo diha, mayong buntag sa laing nasud pod, mayong buntag udto gabi mga OFW naata karon diri sa gawas, no, naata diri sa gawas karon diri sa Japan. Atong hisgot tagamay, no, katong mga sa unang panahon ba, katong pagong wala ta maka-abroad nya, na plano na ta nga mo abroad, kaning kamot nila kita follow up mga papilis sa nasa mo adto kung makapangulam pa sa asa nya karon kapo kay mga amigo ug amiga ba nga moingon nga maka-abroad ba ka na siya nga bugo man bulok man ya pangit pa gyud ya hilas-hilas na siya, kapangit din na niya dili na siya ka-abroad, klaro 100% siya ka-abroad ya, itabi niya na sa tanan, no, kaduyan ta diri karon, no, kanindot sa natong mga istorya ba ya karon atong mga manabi mingon sa to nga di ko na siya ka-abroad bitaw amo to apat ko ano ka-abroad na siya nga way grado bulokon na pangit na ba ya karon agoy sa dihang nakakuha na tanan og mga papilis na nay visa, agoy katong manadaot katong mulibakay dol-dol pud na sa atik-atik og dol-dol pud dayon. Hala ni dot gid kayo kay nakakuha yung ka maka-abroad na ka ana man ang style ana. So lagi may puto dai itong niya pa niya itong abroad nga ay salamat gid sa Ginoo niya. May putong mandadaot ba katong mulibak nga hala grabe gid ako gampo sa imo pero wala gud atik-atik ra gud tugod. Ya karon ako'y manoy sa dihang ni abroad na ka niya dugay-dugay na ka ana murag excited pa daw sila kunuhay, no, excited po nang kanang murag mandadaot ba kanang mo daot gud sa imo excited niya diyan niya matos mato na sa kuan sa muli na ka uli na ko ana ya karon mato na ka sa airport kuan na ka ya katong nagdaot sa imo ha, no, agoy mudo mo ti magkunaw na mga kusgako sana agoy sa dihang ginunulan nimo og 50 pesos dito sa airport agoy gamukot ang nahong ya magahuman kay siyempre, no, gikan ka sa abroad wala kay kwarta di ba tungod sa imo kalipay mo nihatag ang 50 pesos kay para mambutoy mo ang kana nga style lang ko dito taingon niya kuan kay siyempre muhatag man juga sa kan agoy gilibak na ka hala grabe siya ka kuripot na ana kuripot gyud kayo siya grabe na gala way ayo ana ya gilibakan niya human karon agoy manoy sa dihang adto po na siya karon sa balay pag adto sa inyong balay mingon na po palipay-lipay po na siya alaw niya karon sa dihang ginamusra og ulan saya agoy grabe og libak la abroad man na siya uy ngano man nga ginamus ra man og bulad ang gipakaon sa ako hala ya karon naman noy ato na dayon ya para sa libak pagawa na napagid usan ni ya mingon pagid nga kanang asa day ka karon mo adto nya mingon to naka-abroad nga nagdali man ko kanang pwede unya lang ka nako ubanon ako'y mingon dayon lahilas na gud kayo siya dili na gud siya umbot gud ni mabot gud nimo nya mo na dayon na siya nga tabi dayon na ka nga hilas na gud kayo siya no nga abroad na siya gikan anak murag dili na mayang ugali pero sa tinuod lang kining mga abroad mura good gihapon ni kanang nanarbaho sa Pilipinas nga biso ko sila trabaho pero ang problema ang kuan lang ko sa abroad kay dako lang siya og sweldo pero mas grabe pa gyud ang trabaho sa mga OFW mga abroad nya pagka man karon katong mandaot tay nya dili naman kay nimo siya pansino, no, mingon din na siya nga lugaya po na niya mo abroad uy muntag mo abroad na siya kay disturbo na gyud kay siya diri sa tuwang lugar kay hilas na lagi kayo hala hilas na daw mo na nga ang advice nang sa mga tanan, no, sa mga kanang mundaotay nga punta nga dili pud unta mo nga mag-change magbago kay dire ang mga OFW ga trabaho gyud sila og maayo kasakto wala sila kuno akalipay ra gyud nila nga makauli sa Pilipinas nga makita ang pamilya mga anak, no, mga igsoon, mga
ginikanan, mga brother and sister mo gyud lang kalipay, wala sila yung na anang pag-abot sa airport do kanang kwan ang ila nga bisa pagitagaan ka og 10 centavos 5 centavos pasalamat ka kay ngano importante ka sa iyaha nakadulit kani sa imo og 50 pesos ingon pagyud ka hala hilas na 50 pesos ri ka dili dapat magana no dapat igugmaon na to na sila ato na silang pagkaon kay ngano nga nagkita mo tanan yun ang pinaka the best yun nga maghinigugmaay ang matag usa no nga karon napagi-usa ka ng usa nga nako nga nakita karon maglakaw-lakaw ka no maglakaw ka nya gikan ka sa abroad ingon dayon nga hilas kayo siya okay dili na mamansin dili man ning ana mo na ang kalami gyud nimo kuanon oy kalami na lang gyud nimo Diyos ko mo na nga mga tao nga mga ning ana nga mga ugali walay ayo mo na nga unta dili ta mausap unta dili ta maingon nga ma-change ang atong life nato kung kanang ang botong pasabot nga unta nga kalipay ba nga ugmaon nimo siya higumon kaniya ya napagyud pinagkanapis kayo karon ang abroad gikan na naligog dagat no daliho na maligo ay sila dagat karon kay siyempre sa kadaghan gyud ng kanang abroad gyud kanang gikan sa abroad na mga time nga murag mag-happy sila mga family mga anak mga igsuon mga igagaw niya karon wala man siya invite ta ako'y mingon na pud pangit na gyud kayo ang iyang ugali pangit na gyud pero naay usa kanang mga libakira kanang mga mandadaot mga libakiro tagaan ihapak nimo ng 1,000 sa imong naong mingon ay salamat jud kayo kay ikaw ang gitubag sa akong mga pandoy Ginoo Dios ko dapat gidunta nga unaw-unaw ninyo nga gamay og sa dako malipayon gid mo samot na karon tama ko yung usahay nga gikan sa abroad dili gid ka katalan nga bago pang-abot niya siyempre kapoy pamanggod na sila kapoy kaya ko ba nagbiyahe pag lagyo kayo tag pila ka hours no shout out ko sa tanan nga taga San Francisco, Los Angeles, Colorado, Atlanta, Chicago, Washington, Cuba, Mexico, Alaska, Saudi Arabia, no, Kuwait, Taiwan, Hong Kong, sa Japan, sa tanan nga mga friends nato no sa England, sa Canada, sa Grace no all glory to God no sa tanan nato nga mga amigas ug mga amigos ampingan nato ang atong sarili dili to pasagdahan kay ikaw ug ako mo'y pag-asa ng bayan no mo na akong mga historical no sa life nga walay usab no mo man nato ang kuan sa nga bata nga sa isip sa salita at sa gawa mo na nga karon ako ipakita sa inyo nga pinakadabis gid kayo nga kuan gid maghinigumay ang matag usa kaya karon bisag asa ko maglakaw bisag asa ko moadto lagi ko'y dala sa akong sarili mo ni GB no mo ni ang akong ginadala export ni siya diri sa Japan GB nga kuan ni siya lingayin no premium bunlis bagoong no mo ni ang bagoong ang pinaka the best ka bagoong wala pa ka makatilaw itanaw pa ka lami na kayo tinuod ko na siya mo nang asa ko mo adto nagadadala ko GB bagoong bunlis no mo ni siya ang lingon nga kang Bernal bagoong no bagoong mo ni ang the best dili ta mo usab bisan asa na ta mo adto dili gyud ta mo usab mukaon gyud ta og bagoong kay sa unang panahon ginamos ra gyud taon akong sudan ginamos unsa pero dili ta mo usab kinakailangan nga aduna tay GB no sa asa ta mo adto na tay GB bagoong bunlis mo ni ang pinaka the best premium ni siya export gikan sa Japan the best kayo ni ang GB lingayan no bagoong piece mo ni siya ang fish sauce no mga sauce ba niya payong adlaw kaninyo mga traveler niya karon papalit ko og kaning pagkaon ako lang ning kuanon sa part 2 no sa part 2 mag hinaot nga dili mo masawa sa kuha pagtan-aw og salamat kayo sa nag-subscribe sa kuha sa akong channel sa Chan Traveler og salamat kayo sa tanan-tanan og pag-amping mo sa inyong kinabuhi o God bless kayo mo ni ako ang kuanon karon sa part 2 no palit ko dito sa
tindahan o pagkaon nga kanon niya mo niya akong isus ikaon ako dito. Kunya dagan kay salamat kayong tanan kay kinigod nga GB Lingayen. Sa una ginamos naman to karon ginakuha na nila ginabuhat nila og bundlis. Wala pa ka makatilaw lami na kayo. Wala pa ka makatilaw sa mata pa lang nimo lami na gyud kayo. Muna nga kining GB Lingayen nga bunlis nga bagoong bunlis bagoong the best kayo ni para sa tanan. The best kayo ni mga OFW gihangyo nako nga pagkaon mo aning pagtilaw mo aning kaning GB bagoong bunlis lami kayo og gikan kini sa export kini no og ang nagkuan ani nagmanufacture ani si Bernal Bagoong mo ni ang pinaka the best bipad na po ni siya registered na ni siya mga ka-traveler. O daghang kay salamat kaninyo. Dalay ko ng Diyos. God bless you.